Maayong buntag mga kaigsuunan og salamat ta sa laing adlaw na usab nga gihatag sa Ginoo alang kanato aron kita makapadayon sa atong inadlaw-adlaw nga mga buluhaton. Og sa kanunay gihagit kita sa pag-amping sa atong kaugalingon og sa pag-obserba sa mga health protocols aron nga niining atong ginahimo sa pag-amping uban sa atong pagtuo ngadto sa Dios tabangan kita niya og sad tuno nga dunay mga kaigsuonan nato nga na positive nining COVID-19 og duna gani ang ato igsuon the Isleta family nga atong gidala usab sa mga pagampo tungod sa pangitabo nga si Brother Greg gikuha na pod sa Ginoo og pinaagi nining mao nga COVID. So igsuon kita nga nahabilin amping pagyuta naapay kaubanan nato nga naa sa mga quarantine facilities and wa tay lain nga mahimo kun dili ato lamang mga pagampo kanila nga maka-recover sila as soon as possible. And so today let's offer this prayer of thanksgiving to the Lord. Ginoo, salamat ning adlaw. Salamat sa imuhang pagpanalipod o kadto makaigsuonan namo Dios nga kansang ang ilahang mga hinigugma na biktima nining mong COVID. Lord, tabangi sila sa ilahang pagtuo nga kanunay kini maugmad o mosalig kanimo o Dios nga ang ilang mga minahal sa kinabuhi maka-recover out from this COVID-19. And bisan pa Ginoo sa Isleta family, we thank you that you will comfort them and strengthen them, Lord, in the passing away of Brother Greg. And so today we commit everything into your hand, and we are always, Lord God, asking for your divine comfort, and also, Lord God, that you will protect us with your power, cover us always with your precious blood. In Jesus' name, Amen. Tung milabay nga Martes mga igsuon, nagiskot ko kaninyo may tungod sa 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Tulo ka butang nga dili angay mawala sa ato ang kinabuhi. O kining mga butanga mao ang atong pagtuo, paglaom ug ang gugma. Og ako nang giskutan kaninyo ang paglaom ug ang pagtuo. Og mao na kini ang katapusan nako pod nga pag-share tungod kay itong milabay nga Domingo, kung katong mga wala nakatambong sa Marfori, pero nakita man po ninyo gihapon sa online nga gi-appreciate ko tungod sa ako ang pag-retire ingon nga Associate Pastors Holy Crown Family Fellowship. Tungod kay dunay na po'y lain nga ministry nga buot sa Dios nga akong angay pagabuhaton. And so nagapasalamat ko sa tanan nga nagduyog og nagpasalamat, nag-text og mga messages nga ilang gipadala. Salamat kaninyong tanan sa inyohang pag hatag og pagpasidungog kanako sa sulod sa 32 years nga naa ko sa Holy Crown Family Fellowship. And makita magyapon ko ninyo samtang dili pa ko makaadto sa dapit nga akong paggadtuan alang sa lain usab nga buluhaton. And samtang nga naa ko sa Davao City, dunay panahon nga makita gihapon ko ninyo diha sa Holy Crown Family Fellowship. So balik ta sa giskutan nako tung milabay nga Martes mga igsuon. Dunay usam nga wala nako maiskutan og kini mao ang gugma. O gani giskutan ni Apostol Pablo in 1 Corinthians 13 verse 13 nga ang pinakadako nining tulo mao gayud ang gugma. Nganong dako kini tungod kay unang-una sa tanan ang gugma sa Dios maoy pinakadako nga nga sugo nga iyang gihatag alang kanato. Hinumduman ninyo nga ingon sa Romans chapter 5 verse 8 that God demonstrate His love to all of us that while we were yet sinners, Christ died for us. So grabe gyud ang dakong pagigugma ni Jesucristo alang kanato ug sa Dios Amahan nga sa mao nga paagi ikaw ug ako
dawat og kapasayloan sa atong mga sala tungod kay gibayran ni Jesucristo ang atong sala dito sa krus sa Kalbaryo. Busa, daghang salamat kanimo Ginoong Hesus. Daghang salamat Amahan sa imong dakong gugma alang kanamo. Og kining maong nga gugma igsuon ingon sa Matthew chapter 12 verse 30 to 31. Usa ka hagit alang kanato nga higugmaon nato ang Dios sa tibuok natong hunahuna, sa tibuok nato nga kalag, sa tibuok nato nga kasing-kasing, unya sa tibuok natong kusog, o gigugmaon pud nato ang ato ang silingan ingon sa pagigugma nato sa atong kaugalingon. Kining maong dakong sugo igsuon gihatag na Jesucristo nga angay gayud nato pagabuhaton. Kaysa mao lamang paagi nga kung ikaw ug ako makinabuhi diha sa gugma. Ingon ni Jesucristo, that's the only way that these people will know that ye are my disciples. That's why we have to show to them on how we love God with all our soul, with all our strength, and with all of our might. And also, we have to show to the people how we love our brothers and our sisters. And this is kind of love that we are showing to them, according to Paul, that this kind of love should be a love that is genuine. It should not be a love nga dunay ginatawag hypocrisy, tigpakarong ingnon. Kundi tinuod nga gugma, genuine, o gikan gayod sa atong kasing-kasing mga igsuon. And ang pinakalisod pagyud usahay nga angay buhaton nato may tungod sa gugma, ang giingon ni Jesucristo mao nga higugmaon nato ang atong kaaway. Butang kini nga lisod buhaton, pero tungod kay mando man ni Ginoong Jesucristo nga atong higugmaon ang atong kaaway, ato silang iampo, ato silang panalanginan, ayaw tungluha sila. Then angay gayud kini nato nga buhaton mga igsoon. Kay kita nga matinumanon sa mando ni Ginoong Jesucristo, malipay siya pod. Tungod kinagtuman ta. Pero kung sa atong pagtuman mga igsuon, dapat tumanon po nato sa dakong gugma pod. Ayaw nang mutuman ka nining mandua nga gabagotbot, nga kontra gusto. Kundi nga nagatuman ka nining maong paghigugma sa imong kaaway sa dako nga pagtuman sa sugo sa Dios, kinasingkasing nga pagtuman sa sugo ni Jesucristo, o tabangan punta niya nga aron nga mahimong tiunay ang ato ang paghimo niini. Busa mga igsuon, importante kini. O kining gugmaha nga atong nabatunan, dapat dili pud siya ingon nga kanini ang may limitasyon. O moingon ta nga dili pwede nga moingon ta nga higugmaon ta ka hangtod sa ika-usa, kaduha, ikatulo nimo nga sayop. Pero pagkahuman nini, dili ta na gyud kay higugmaon kay nagpabilin ka man nga kanini ang gahi og ulo. Dili inana. Mao bitaw nga ang pagampo ni Apostol Pablo pod nga kung mahimo kining gugma nga naa kanato mo padayon, it will abound. Ingon niya sa Philippians chapter 1 verse 9, and it is my prayer that your love may abound more and more with knowledge and all discernment. So, importante di ay nga kining gugma nato kinahanglan it will abound more and more. Mabitaw nang anangutan na si Apostol Pedro kang Jesucristo, ingon niya, kapila ba nako pasayloon ang ako ang nakasala nako? Og mitubag si Jesucristo nga 70 times 7. Sa pagkatinuod nga hangtod nga duna kay kinabuhi, angay ka nga magkinabuhi diha sa pagpasaylo. Dili lang kay mahigugma ka sa usa ka tawo kay maayo siya, sa diha nga masayop sa kanimo og maghimo siya og daotan kanimo, nan usapod katambag ni Jesucristo mao nga kinahanglan magkinabuhi kita diha sa pagpasaylo.
nga andam kita mo pasaylo kanila. Na kapilaman nga higayon makadaghan nga mo pasaylo ta sa ilaha. Usay mapangutana, halimbawa pastor balik-balik man gud ang ilang sayop. Unya gikapoy nako. Pasaylo ba day giapon ko sa iya nga balik-balik man. Well, mga igsuon, mo ni usa ka pangutana nga usay lisod no buhaton, pero ato lang gyud buhaton. Kay basig unya sa sige nato og pagpasaylo pod, sige nato pasaylo, unya makita niya nga kita pod nahigugma, di lang kay ang pasaylo ang iyang makit-an kundi ang atong dakong gugma ngadto niya sa iyang mga sayop, og sa mao nga paghimo nato makapang hinuklog siya, unya makamata, unya sa iyang pagmata makaingon siya nga kinahanglan na gyud nako usbon ang akong kinabuhi pod. Unya gawa sa atong pagpasaylo natural ato pod sila nga dad-on kanunay sa mga pagampo nga sila gyud makabaton og personal encounter with the Lord Jesus Christ. Kay ato man gud nasabtan nga kung usa ka tawo nakabaton og personal encounter with the Lord, his life will be changed. Kay klaro man ang giingon ng Apostol Pablo nga if any man be in Christ, he is in new creation. The old has gone and the new has come. So mausab gid siya kung doon na siya tiunay nga paginagbo kang Ginoong Kristo. So ato silang dadon sa pagampo nga maka-encounter pod gawas sa pagpasaylo nato nila sa ilahang mga kasaypanan. Ato silang dadon kini sa mga pagampo. Tungod kay kining pagigugma igsuon dapat makita gid sa tua og dili pud ta angay nga ingon nga magtutuo sa lawayon. Unya kung ikaw na kinabuhi diya sa gugma, dili jud ka mahimong salawayon. Kay mao man ang giingon ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Mingon si Apostol Pablo in 1 Timothy chapter 4 verse 12, he said to Timothy, "Let no one despise you for your youth, but set the believers an example in speech, in conduct, in love, in faith, in purity." So mahimo kita nga halimbawa diha sa gugma. Dili ta mahimong kapandulan. Busa ang hagit nako sa makaigsuonan nako dinhi sa Holy Ground Family Fellowship. Higugmaan ninyo ang Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, sa tibok ninyong kalag, sa labutan o kusog. Higugmaa ang inyong silingan sama sa pagigugma ninyo sa inyong kaugalingon. Higugmaan ninyo ang mga pastors, higugmaan ninyo ang mga leaders, higugmaa ang mga kaigsuonan nato nga naa sa Ginoo. Unya igsuon kamo nga mga asawa, higugmaan ninyo inyong bana, kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa, higugmaan ninyo ang inyong mga anak. Kaysa mao nga pagkinabuhi diha sa gugma, tinuod ang giingon ni Apostol Pablo nga love covers the multitude of sins. Because love is willing to forgive. And because of love, we always celebrate the goodness of God. We always have that joy in our hearts tungod kay kita nga tao na kinabuhi sa gugma. Hinumduman nato nga kung ikaw nagkinabuhi diya sa gugma, ang imong pangunahuna malinawon pod. Ang imong kasing-kasing maayo sad ang iyaha nga kanunay biting. Tungod kay nagkinabuhi ka man sa gugma. Pero kung magkinabuhi ka diha sa pagdumot, nagkinabuhi ka diha sa mga kaligot-got, nagkinabuhi ka diha sa mga and the spirit of revenge or hatred, bitterness, I tell you, brothers and sisters, wa kay kalinaw sa kinabuhi. Ang imong kasing-kasing kanunay magpalpitate. But if you live in love, I tell you, malinaw ang imong pangunahuna. Ug ang imong kasing-kasing maayo ang tibok sa imong kasing-kasing. Kay ikaw na kinabuhi diya sa gugma. So, kining gugma nga gihisgotan ni Apostol Pablo in 1 Corinthians 13 verse 13,
is the greatest of all. Because without love, you cannot please God. It is not only faith that you cannot please God, but I believe in my heart, without love, you cannot please God and you cannot please other people. And God will also judge us based on our character. And the best character that we need to have is love. Gani katong ginaingon dia, the fruit of the Spirit is love. Sa uban nga translation, lahi ang pagkaingon that the fruit of the Spirit is love, and out of this love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Mo nang isa ra gyud ang bunga, gugma. Di wa ginag-ingon ang fruits of the Spirit, kundi fruit of the Spirit. Kay usara ang bunga sa Espiritu, ang gugma. O gikan ining gugma, naa na ang kalinaw, kalipay, pagpugong sa kaugalingon, naa na katong uban. Once nga you have that love. Busa, mga igsuon, nagiton ko kamo. Dinhi sa Holy Ground Family Fellowship, kamong tanan, magkinabuhi gid mo diha sa gugma. Magampo ta. Labing gamhanan og balaan nga Dios, salamat sa imong dakong gugma alang kanamo. Nga sa makasasala pa kami, imong gipadala ang imong bugtong anak si Ginoong Kristo nga mo'y mubayad sa among sala ug sibisan kinsa nga motuo ug mosalig ngadto kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Busa Lord, tabangi kami nga samtang nagapaabot kami sa imuhang pagbalik, nga dinhi sa kalibutan magkinabuhi kami diha sa gugma. Higugmaon namo ikaw sa tibuok gayud namo kasing-kasing. Sa tibuok namo kusog magpangalagad ug usab among higugmaon ang among isig ka magtotoo, isig ka ang among silingan sama sa pagigugma namo sa among kaugalingon. Busa Lord, salamat, tabangi kami nga sa bisan unsa nga mapagsulay, sa bisan unsa nga maproblema, ang gugma dili gyud angay nga mawala sa among kasing-kasing. Busa ning adlaw, gipasalamatan ko ikaw. Giapon ako ang tanang mga kaigsuonan nako diha sa Holy Ground Family Fellowship, Lord, nga imo silang ubanan kanunay, nga silang tanan magkinabuhi diha sa imong gugma. Salamat o Dios sa dakong gugma, sa divine love, agape love, nga imong gihatag alang kanamo, nga aron kini among mabatunan, aron sa among pagkinabuhi, kanunay magkinabuhi kami sa imong gugma o Dios. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan.